Ikaw, balik ka. Alati yun. Ma'am. Anak. Ako ano na ito? Salamat ni Gold Pam. 24. Ilaharan ng linya. Mantan ba lang sama na sa oras? Sa mga iba please na ilabot. Amay ba umangod? Sila ramahan. Pwede. Ari karian. Ari ka ni Ray. Aling ba? Salamat ni Gold Pam. Pariya kayo, pariya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayaw, kung dito, pariya kayo, pariya. Dili, uy. Libad na ba? Kami nga 1, 2, 3, 4 niya. Dito. Dali.